to the Word of God in Romans chapter 3 verse 23. Ang tanan na kasalaog na hilayo sa himaya sa Dios. So ang plano man sa Dios sa una, in the beginning is dunay panag-uban yun ang Dios o ang tao sa so walay katapusan. Muna yung plano sa Dios. Wala yung plano sa Dios na ang tao magulag sa Dios. Wala yung plano sa Dios na ang tao mahimulag niya. Tungod kaya ang iyang plano, makauban niya ang tao sa so walay katapusan. So tungod sa sala, muna nagkinanglatag manluluwas. Okay, so yung mundere, the result of that first sin to the human race. So ang resulta sa sala, ngadto sa mga tao, una, mubati ta guilty. Sikan, mubati ta kaadlo. Ikatulo is kamatayon. Ang ikaapat is total separation. So, condemnation. Imandari, mubati ta guilty. Being aware, they have violated God and His law. They hide from God. So, yan ang tao nakasala sa Diyos. Aware sila na nakasala sila sa Diyos. O, oh, mitado sila. Ikan sa presidya sa Diyos. Sadyan na. Sadyan ang Diyos naglakaw dito sa garden sa Eden. So sa diyan, nakasala na ang tao, mingon ang Diyos. Tao, asa man mo. Mingon ang tao, na mitago ni Ginoo. Mingon ang Ginoo, nga nung mitago man mo. Mingon ang tao, nga mga hubo, mga gudmi. We are naked. So, ingon ang Diyos, nga, kisa kayo mo ninyo nga hubo mo. Mikaon badayin mo sa bunga sa kawin na akong gibawal ninyo. So, dito na hitabo ang pagtulog-tulog ka ng mublaim ba. Mingon na yun ang tao, nga, ang babae ngayon yung gihatag na ako. Siya mo ay naghahatag sa maong bunga. So, yung mga babae, ang bitin, giilad ko sa bitin. So, dito, gitunglo sa Diyos ang bitin o gipahamtangan sa Diyos ang tao o sido. So, nanay separation, gipalaya sa Diyos ang tao dito sa tanaman sa Eden. Gipagawa siya o ingon ang Diyos na bulion nimo ang imong pamilya pinagis pagpatulo sa imong simot. Muna mo trabaho tagyod. Aron ang atong pamilya, mapakaon na ito, mabuhi sila, pinaagi sa atong pagtrabaho. So, pero, ang Diyos, nangita niya pamaagi na ang tao mabalik, pagbalik sa Diyos. So, karon na ito pala yun nun, the result of that first sin upon us personally. So, sa atong kaugalingan mismo, ang resulta sa sala. Una, we are born with a sinful nature. So, muna siya ang resulta sa sala na ito sa matag-usap na ito. We are born in with a sinful nature. So, all of us also live so, according to the Word of God in Ephesians chapter 2, verse 3. So, natin Bible man, di ba? Sa mga cellphone. Dati tayo kabilang sa mga ito na muhay ayon sa pita ng laman at sinunod ang masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong pinapuputan ng Diyos. Amen. So we are born with us and voluntary. Iman dali, kaniatok, itang tanan sama kanila na kinabuhi sumala sa tawhanong kainigon o sa mga pangandoy sa atong lawas o huna-huna busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katauhan. Tungod kay normal na sa tao ba nga maghimog sala. Tungod kay mo na yung nature sa tao ang paghimog sala. Diba? Sayo na kayo kung mamakakta. I-alibay ba? Mamakak. Sayo na kayo. Ano man, nature sa tao. Diba wala may masok kung mamakakta. Wala man po na sila kabalong saan tinuod. So, para lang makahimutaw ka ng excuses sa itong pagkalimot, pwede ka may maka. Nature na siya sa tao. Tungod kay, we are born with a sinful nature. Pero, atubangan sa Diyos, honi ang resulta sa sala. So, tungod din sa sala. So, imundari, kaniato, itang kanan sama kanila, nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailidgon o sa mga pangandoy sa atong lawas o huna-huna. So, unsay ginahuna-huna, hala, sige, padayon. Wala bitaw ka ng panahon. Wala bitaw. Masuko. So, naay ka ng freedom sa pagbuhat. Pero kana siya, ato ng panubagan. Ato ng hatagag husay sa atong buhay na Diyos.
So, tungod kay ang tao na kinaiyanan niya nga muhimo og sala because we are born with a sinful nature. So, ang ikaduha, ang resulta is we are guilty. Based on our sinful nature, we sin and so we are guilty and deserving punishment. So, ang ngayon kita nga mudawat sa silot. Tungod kay muna ang atong nature na makasasala ito ba sa Diyos. So, ikatulo, we are bound. Kaya itong ginapos, siguro natin lang nakita ng mga tao na gusto mo bago sa kinabuhi. Even kita siguro sa itong kaugalingon, natay ka ng mga kinaya na gusto na ako nga i-change. Na dili na ako gusto may nani. Na dili kita taga na, pero ginabuhat niya ako na ito. Nga naman, gapos na siya. Magkinahanglan tayo may gawas diyan na nalapit. So, good day, we are bound. So, muna ang resulta sa sala. So, mahimutang maginapos sa sala. Mahimutang gapuson ana nga sala. Tungod kay muna ang resulta. So, tungod sa sala. So, ingon dere sa Roma, Kapitulo 7, versikulo 18, paingon sa 19. So, ingon dere, Lucas, Kapitulo 13, versikulo 3. So, imandre, unless we repent, we will all likewise perish. So, kinahanglan kita ay, na ang sala atong inusulan, aron dili ta mahiagom sa silot sa Dios, silot na kamatayon. Imandre, dili. So, tiyan ko kamo, na kung dili kamo mag-inulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay o sabdamong tanan, sama kanila. So, kung nangamatay ba nga, kwan, silotan sa Dios, nangamatay, tungod sa mga sala. So, kinahanglan giday ang sala atong inusulat. So, unsa di ay yun ang sala? So, unsa giday ang sala? Number one, sin is breaking God's law. So, mo gina ang sala. Nature sa sala, nga mukuba o balaod. Diba? Sa atong balaod, diri sa kalibutan sa matay, balaod nga ginasunod. Aron ang tao, naasay ko ang ba? Naasay ko ng limitasyon sa iyang pagkinabuhi. Nga, hindi magpataka. Hindi na siya magpataka sa iyang kaugalingon nga kagawasan. Tungod kaya ginakontrol tag balaod. Dira ka tama, no? Dira ra ino ang limitasyon. Dira ka tama. Dira na ka pwede mo gubiyad, ana. Tungod kaya natay balaod nga ginakunod. So once na i-break na to na ang balaod, nakasala na ta sa balaod sa atong nasod.